Sa moto nga ko ayun niya gipadayon ang lyrics prank anako para ni Oliver. Ako siyang giingnan nga di ko kaya na malimot ang pag-ibig mo. Grabe na akong kakulbaan eh. Samot na kay Yasin dayon niya. Nireply siya nga, "Good evening, Claire. Kumusta naman ka? May puwang pa ba ako dyan sa puso mo?" Reply siya nga, "Sure ka, Claire. Asa ka karon? Tanggapin mo lang ako." Ingon siya, "Nadawat pa ba ko nimo, Claire? Pwede ta magkita karon. Ako'y babalik sa'yo." Reply pod siya nga, "Sure ka, Claire. Dawaton pa ko nimuhan. Sana'y wag kang mainis. Ako'y asahan mo. Di ko na sasayangin ang tiwala mo." Reply si Oliver nga, "Sorry, Claire. Wala ko na nang hindog tarong si mo sa una. Unta dawaton pa ko nimo. Tanggapin mo lang ako. Ako'y babalik sa'yo." Reply siya, "Nga dawat pa ba ko nimuhan?" Kay. Mura magmawagtang akong kagulan eh. Kay dako kay kog ngisi ba. Pero at the same time, naapagihapon ang kasakit. Then ako siyang gichatan nga, lyrics prank ra ni sir eh. Gidare ako sa akong mga barkada ba. Sorry. Og nag-send ra siya smile na emoticon. Nantad-tada na ningon siya nga, "Abi ko man og tinuod, Claire. Pero dawat na baghapon ko nimo." Pero wala na nako siya reply. Gasigi siyag panawag ug daghan po siya chat sa kuha. Pero gipasagdahan ra gyud nako siya ug wala nako siya panumbalinga. Sumoto nga gapadayon na lang kog walwal. Ako na lang isa. Gisolo nako. Kaya ako mga Jumega nangatulog na. Nag-post dayon kog picture sa beer nga nay caption nga, "Cheers para sa mga laban na ako lang ang nakakaalam." Mao gyud nako ang caption ba. Then si Oliver, nagsige lang gyud siya message o gasige lang gyud siya tawag sa kuha. Pero wala gyud nako siya pansina. Og nag-angry reaction pa na si Oliver sa akong post. Daghan gyud siya message nga mo explain daw siya. Og nag-send pa gyud siya picture nga gainom po di ay siya. Nag-post po na siya nga nay caption nga, "Addicted always to you." Huna-huna na ko kung addicted ba siya sa ilimnon or sa kuha. Bitaw. Sa sige niyag panawag sa kuha, naglagot man ko. Sumotong ako na lang gitubagi hang video call, pero gi-off na ako ang cam. Nakulbaan pa kay ko ato. Nakita lang nako ang iyahang nawong. Nakita nako siya. Ug sa tinud-anay pod, gimingaw gyud kaayo ko siyang nawong. Gimingaw ko niya. Gimingaw ko sa tanan-tanan siya. Sige na siya hangyo si Oliver nga i-on daw kong cam kay gusto siya makita sa kuha. Gusto pod siya nga makigistorya sa kuha sa personal. Ug wala na gyud ako napugngan nga nitulo na ako mga luha. Kay kabalo pod ko nga love gihapon ako siya. Ug sa kadugayan niyang hinangyo, ako na jong gi-on ang cam. Og nagtinutukay me. Ug ako siyang giingnan nga tama na Oliver. Nasakitan na kayo ko. Ningon siya,
nga pa-explain na ako, Claire. Pwede ta magkita. Pero wala na ko niya nitubag o gikalit lang na kog palong hamang video call. Naghida-hida na lang ko, nagunahuna, nagpiyong-piyong, hangtod sa nakatulog. Pagkabuntag ana kay nakamata na lang ko, kay gipukaw ko sa ko mga Jamaica nga manguli na daw sila. Dayon, natulog rapod kog balik. Kay gasakit pa jud akong ulo. Ug nakamata na lang pud kog balik dayon, kay nagsige na sag panawag si Yayang. Naa daw si Oliver. Ang ako pod, wala na ako panumbalinga. Kay wala ko kabalo kung tinuod ba or gadamgo pa ba ko. Murag hubog pagihapon ko. Pero niasa gihapon biya ako, nga basin tinuod yun, nga na si Oliver. Pero wala jud na ako panumbalinga si Yayang. Ningon na lang siya nga, biyaan sa tamuha, naaro ko'y paliton sa gawas, mubalik ako dayon. Pero wala lang gihapon ko nitubag, og nagpiyong ragyod gihapon ako ang mga mata. Pero taod-taod ana, kay naamay ni kalit og tapad sa kuha. Og niingon nga, Claire, ayaw god siki og inom ba? Og paglingi na ako og pagbukan ako sa mga mata, si Oliver gyud di ay. Gipitok-pitok pa na kog ayo kong mata, kay basin damgo ra jud ni. Pero yati kaayo kay gihikap man niya kung nawag niingon, nga Claire, bangon na. Wala para ba kay kaon? Og nakabangon jud kog pinakalit ba. Tinuod jud di ay. Dili ra gyud ay ni damgo ba. Ingon pa si Oliver nga mag-istorya lagi daw mi. Nidagan jud dayon ko paingon sa CR. Nang hilamos ko, day nag-toothbrush. Og nauna-hunaan day nako ang gihimo nako nga lyrics prank. Aha ka dyan. Haggard kaya kong nawong sa naabdan ko niya ba. Wala yun. Taod-taod ana kinigawas na ko og nagtimpla kog kape para na munduha og nag-istorya mi. Ingon si Oliver. Nya kay bawo ko Claire. Nga ko ang salatanan. Pero paminawas ako karon. Claire, pasaylo ako. Kabalo ko nga nasuko kay kasakuha. Pero wala yun ko ni tingog. Kaya kung kasing-kasing, pas-pas kayong heartbeat ba. Feeling na ko, dili pa na ko kaya madungog ang tanan niyang istorya sa kuha. Mato ko siyang giingnan. Hayaw sa karon Oliver. Pwedeng ugma na lang. Then smile ra siya. Sumoto nga pagkaugmaan na, sayo kay ko na mata. Ako pa'y nag-andam og nagluto sa muang pamahaw. Nang limpyo ko sa balay pagkahuman ana, kay naligo na kog sayo. Taod-taod pud ana kay nakamata na si kuya, o gisungog na pod ko niya. Dayon, naay ni doorbell sa gawas, o giadto ni Yayang. Pagbalik niya, kay naa na pod si Oliver. Na good morning siya sa kuha, o gapil na kay kuya. Fresh kayo iyahang nawong eh. Klaro kayo nga bag-o pang ligo. O nya humot kayo. Giagdap na ni kuya si Oliver nga mamahaw. Ug kay baga magnawong si Oliver, nidugan siya na magpamahaw. Pag humano magpangaon, ni duty na si kuya. Naglingkod lang mi sa sofa ato ni Oliver, while gakaon kog mango float. Ingon si Oliver, nga mga on biya Claire. Tubag ko niya, ali mga on ta. Pero wala siya galantaw sa kuha, kay focus ra siya sa iyang cellphone. Huwag ningon si Oliver,
Hungiti ko be. Aha ka kay magpahungit manoon. Ug ako siyang giingnan nga hatagan lang takag kutsara. Huwat sa dira. Pero nitubag siya nga pwede raman ta magsalo og kutsara ba. Aha ka we. Wala ko katingog. Mura kog naistatwa while galantaw sa mango float. Kay iyaha man ang gikuha ang kutsara og nikaon siya sa mango float. Mura man ko gikilig oy. Nagsagol jud amo ang mga laway. Bitaw. Niingon pigid siya nga lami daw kuno kaayo ako ang mango float. Nisamot ako ang kakilig. Hambuta ligi ni Oliver ba. Taod-taod ana kay nag-ilis na ko kay mag-grocery ko. Ug kuyugan daw ko ni Oliver. Sa moto nga gailis na ko. Ug nikunot jud ang agtang ni Oliver sa ko ang gisuot. Kaya ko ang gisuot kay tattered jeans ug puti nga crop top. Unya, dapat joy mga string-string. Mo nang sexy kaayo lantawon. Hingon si Oliver, nga gwapa na lagi ka Claire. Pero ayaw sad nang ing-ana nga sanina oy. Ka-protective ba niya oy. Pero ako siyang giingnan. Kanira good. Tara na. Pero wala yun na nitindog si Oliver. Di gid siya mosugot nga mao kong suoton nga mag-grocery ko. Pero gipasagdahan ra gyud nako siya og nigawas nako. Yabrihan ako ang gate og ningon siya nga puyo ra gud Claire. Pag ilis ba. Pero ako siyang giingnan, magbuot man ka. Kung di ka mo kuyog, hindi ako rin mo adto. Nitanaw ra na siya nako og nahilom na siya kadyo. Taod ningon siya nga sige ka na lang. Pero pag jacket sabi. Pero gitaasan ra gyud nako siya gilay. Ug wa gyud siya nahimo kundi mosugot na lang nga mao ni akong suoton. Sa mga nga gipasakay na ko niya siyang car ug nakahinumdum ko katong amo ang gibuhat ni Oliver. Katong nangagisi ang ako ang gisuot. Aha ka jud. Sumoto nga nag-grocery namin. Og siya'y tigduot sa cart. Nalingaw pa ko kaya ako asyang gipakuha og napkin ba. Katawa aligin na ako. Pag umana mag-grocery kinanguli na mi. Taod-taod ana kay nagbiyahe na sad mi. Kay gusto niya nga manglaag daw mi. O gusto niya dadto daw sa first namong gilaagan. Katong nag-inoming duha. Pagabot na mo dito, ningon siya nga, hinumdum pa ba ka atong panahon nga gainom ta direk Claire? Tubag ko niya, nga syempre oy, di biya ko limtanon. Og hantod sa naabot amon topic, katong gibiyaan ko niya pinakalan, nga walay taro nga pananghid. Gusto yun ako mahibawan, kung sa'y naa siyang unahuna ato na time. Mong nangutan ako niya kung anong gibiyaan ko niya ato nga walay taro nga pananghid. Tubag si Oliver ngahan, bisan kuno sa wala ko nalimot si mo. Wala tiga kalimte. Ikaw ra permi ang naa sa kong nahuna katong mga panahon nga nilakaw ko nga wala ko'y taro nga pananghid si mo. Pero bisan kanusahan wala tiga kalimte. Wala ko nakalimot si mo. Lisod kito para sa kuha. Ang magkalagyo ta. Ang malayo ko sa babaeng gihigugman akong taman. Nga labaw pa sa akong kinabuhi. Lisod kaayo nga taga-adlaw ko nga maghila kay layo ka. Ganahan ti kagakson kaso wala ka. Ganahan ko madungog imong tingog pero wala ka sa kondoon. Gusto kay ko i-chat ti ka ug tawagan ti ka. Pero dili pa pwedehen. Lisod pod para sa ko atong nahitabo ba. Pero gikaya na ko para pod sa tuwa. Para ma-prove na ko sa imo nga maayo akong intensyon sa imo.
Nakaya kang buhion pinagi sa akong pagpaningkamot. Pinagi sa akong pagtrabaho. Pasaylo ako kung anong naabot ta sa point kay ngani. Naabot ta sa point ka nagalagi utan doon. Pasaylo ako. Pero naglibog maninukog sa mot. Kung sa'y buot pasabot niya. Ako siyang gingnan. Ngayon sa manjoy rason nga nung nilakaw ka. Nga wala man lang ka na nanghid sa kuha. Tug-ani ko. Naitubag si Oliver. Nga nipalayo sa ako si Moha Clear. Kay para rapod na si Moha. Pasaylo ako. Dili ko ganahan og masuko sa kuha imong pamilya. Pasaylo ako kung nipalayo ko si Moha. Gibiyaanti ka nga wala ko ni tarong og pananghid si Moha. Pero wala gihapon ko kasabot siyang gingon. Loading gihapon kay ko siyang giingnan. Nipalayo ka sa kuha kay dili ka dawat nila. Pero wala siya nitubag. Tawd-tawd ana ningon siya nga. Pasaylo ako Claire kung wala man lang ko'y rason nga nung nilakaw ko. Nga wala man lang nananghid si Moha. Dili pa sa karon Claire. Dili pa sa karon Claire. May kay pawor niya kapuhon. Wala yun ko kasabot siya hang giingon. Ningon pa siya nga mo balik na po daw siya didto sa lugar kung asa siya gi-assign. Wala yoy mo gawas bisan isa ka words sa akong baba. Nakahila ko. Mo balik naman po di ay siya. Og biyaan radi ay gihapon ko niya karon. Hingon pa si Oliver nga mo balik ra ko after pila ka months Claire. Balikon ti ka. Ug unta sa pagbalik nako. Wala na ibabag sa tuwa Claire. O gigakos kuniyag taman. Hingon pa siya nga I love you Claire. Unta pohon sa pagbalik na ako. Dawat na ko sa mong pamilya. Unta pohon Claire. Wala na ibabagi sa tong paghinig ug may Claire. Unta Claire masulbad na ang tanan na akong problema. Wala yun ko kasabot siyang gingon. Naglibo og samot akong nahuna. Hingon pa si Oliver nga, unta human aning tanan Claire. Unta sa pagbalik na ako. Napa ko'y balikan. Dan itando ra ko. Dan gikis niya ako ang forehead. Dayon gihag ko niya agtay. Gimingaw ko niya. Gimingaw ko sa iyang mga gakos. Nalami di adto galing ko lingkod. Nagakos-gakos. Then nagtanaw mi sa sunset. First time to na mundo ha. Nga magkuyog nga maglantaw sa sunset. Sakit lang pod kay Claire ihan tawag sa kuha. Dilihan. Gisulit na lang po namo ang time nga magkauban mi. Sumato nga gabi na mi nakuli sa mua. Og pag-abot namo, naa si kuya. Nagdungan na lang mig panihapon. Tangiinan po ko ni Oliver nga manglaag daw may pagkaugma. Dan tawd ana, niuli na siya. Pagsulod ako sa akong kwarto, nag-overthink na sad ko. Nagunahon na ako kung unsa joy rason ni Oliver. Unsa man joy babag. Kinsa man joy babag. Naglibog yud ko og wala ako kabalo. Hangtod sa nakatulog na lang ko. Pagkabuntag ana, sayo pa kaayo kay naa na si Oliver. Motong nagdali-dali na lang pugog kaligo og nag-ilis ko dayon. Pagawas na ko, nagkunot na sa nang agtang ni Oliver kay sexy daw kayo kong gisuot. Naglalis na sa minduha. Pero ani nga time, ako mo'y pilde. Nag-ilis na lang jud ko.
Sumoto nga ng larga na dayon mi. Wala ko kabalo kung asa mi padulong. Kay dili man mo ingon si Oliver kung aha mi mga to. Taud-taud ana, naabot mi sa iyahang boarding house. Di adto day ko niya dadon. Ninduton po diyang boarding house. Dili kay siya dako, pero limpyo man pod kayo. Pero igang lang. Motong dali din siya gisaksak sa electric fan para mahanginan mindoha. Nagluto ay pun mig pamahaw na mo. Mura yun mig bag-ong minyo. Nagluto ko ito. Kanang sunny side up ba. Pag kumano mong pangaon, dito rami siyang sala nga naglingkod-lingkod. Pero igang jud kaayo bisag na ay electric fan ba. Og si Oliver, kay kalit lang nga naghubo. Siyahang t-shirt. Nakapangtulon jud ko sa kuang laway ba. Mura magmanintal ba. Mura jud kog natintal siyahang mga pandisan. Coffee na lang ang kulang para makompleto na. Aha ka bitaw ba. Unya kami rarabang duha dere. Nayate na siya. Hingon si Oliver, Claire, magkukas lang ko ha, kay perting iga nga jud ba. Ni-smile ako niingon nga, bitaw, igang kaayo. Pero wala yun ko nahimutang, kay lagi, naghubo man siya siyang sanina ba. Aha ka siya. Taud-taud ana, kinutan ako niya kung nganong naamid rin karon. Tubag si Oliver, nga gusto lang tika masolo Claire. Ganahan lang tika makauban karon. Dahil nitapad na gid siya sa kuha. Perte na ganing iga nga, mosamot pa dyan kaigang ba. Naingon pa si Oliver nga, Pohon, makaibalura ka o nganong kinahanglan pa na ako mupalayo si mo. Hagwanta lang usa karon Clara. Dayon gigakos ko niya. Nasa kong unahuna, nga na ba kayo pamaagi para dili mo dayon og palayo si Oliver sa kuha. Og natingala na lang ko sa panghitabo nga nag-kiss naman ming duha. Pina-gentle o ginahinay pa. Pero nagkalalo. Nagkagarabi. O garabing hinalukay na siya. Mura man kong nadesperada kayo eh. Mura ako ang unang nagdamoves ba. Ambot lang anong murag maropo kay kwato nga time. Hanggang sa nanginit nagtaman ako ang kalawasan. Hanapay Oliver nga hawod kay mo dala og kiss. Og hantod sa mipaubos na siya sa kong liog. Umadto naman sa kong dalungan. Og iyang kamot, kay bisan asa na magikap-hikap. Umabot na gani sa sulod sa akong sanina. Umabot pa sa ubos. Sa akong jeans. Pero sa gawas pa. Og wala na jud ko nakabantay nga nakahigda naman daming duha ni Oliver. Ako ang nasilalo. Unya siya kay nakapatong sa kuha. Hinit na kay kong pamati. Sabayan pa niya nga init na pod kaayo. O hinay-hinay na niya hubo. Ako ang mga suot. Wala na ko sanina. Danikis na siya balik sa kong agtang, sa akong cheeks, sa akong liog, sa akong dalunggan. Paingon sa akong shoulder, ug padulong sa akong dugan. Apil side sa akong lips. Lami na kayo sa feelings ba?
Lami na kaayo sa feelings. Lami na kaayo sa pamati. Lami na jud kayo. Pero nikalit lang na siya guhunong og niingon. Nga sorryhan. Pero dili pa pwede karon. Ug ako, kay natulala jud in tawon. Kabuing oy. Kaulaw ba ni? Walay kabutangan. Desperada na kay ko ug ready to go na jud ko. Pero siya may dili in tawon oy. Ug sa tinud-anay man gyud pod. Gusto kay ko nga naay mahitabo sa moa. Kay basin dili ko niya biyaan. Dayon ni gawas na siya sa iyang boarding house. Niya ko, nagdali-dali po kog fix sa kong kaugalingon. Hininom pa ko og tubig. Murag na hurot akong laway oy. Bitaw. Pero paggawas na ko sa boarding house niya, wala naman ko'y Oliver nga nakita. Wala na pod iyahang sakyanan dito. Aha ka kay gibiyaan na ko niyag pinakalit. Ug wala na sa dananghin. Gikuha na lang nako kong bag. Ug niuli kog ako ara. Pag-abot na ko sa balay, ni diretsyo din ko sa akong kwarto. Ug nihigda dayon. While nagunahon ako sa mga panghitabo, nakatulog intawon ko. Pagmata na ko, naa si Yayang. Ingon siya nga mihapit daw si Oliver sa balay. Ug napa siya gihatag sa kuha. Wala na lang daw ko gipukaw niya kay para daw di madisturbo ko ang katulog. Pagkuha na ko, gi-open din ako ang usa ka paper bag. Night t-shirt nga color sky blue, nga police ang nakaprint. Ug nay apelyido ni Oliver sa likod. Napay-note nga gamay nga, "Hi Claire, I hope wala na ka nasuko sa kuha. Nako'y gidala para si mo. Suotan taguin ampingin hantod sa magkita tagbalik. I love you kayo." Ambot nga murag gikilig naman sad ko. Bisag galagot gihapon kay kuniya. Then nag-open po ko sa akong messenger. Pero wala ay message si Oliver sa kuha. Bisan isa. Nag-my day lang siya og goodbye for now, my loves. Sumoto nga nilakaw na po di ay chod si Oliver. For the second time around. Gibiyaan ko niya. Gimingaw gyapon ko niya. Pero naanad na ko ani. Bitaw. Sa moto nga kapadayon gihapon ko sa akong kinabuhi. Sig balay, cellphone, TikTok, plantita, og nag-online selling na pud ko. Napud ko yung mga suitors. Usa na ana, si Paul. Ako ang ex. Og siya po'y mo'y number 1 nga customer sa ko ang mga gipang baligya online. Haha ka dyan lagi. Pero, naa pa ko'y gihulat. Maong pasensya silang tanan. Sa motong milabay na sa mga panahon. Pagka October 8, kay birthday na ako. Abi kog normal nga birthday lang na ako. Sa motong nibangon ko, dahil nagluto po may gamay ni Yayang. Manana, kaniadto ko sa simbahan. Pero pag uli na ako, na-surprise kayo ko. Kaya naadi ay pa-surprise si Kuya sa kuha. Napod ako mga barkada, na ako mga Jomega, og daghan pod ko og mga bisita. Naiinom, tagay, kaon, og nalingaw rapod ko sa akong birthday. Pagagabian na, gilantaw dyan ako dahil ako messenger. Pero wala gyud nag-greet sa kuha si Oliver. Gikalimtan naman siguro ko niya. Wala lang may happy birthday nga gikan siya.
Sumo to nga nagpadayon lang gihapon ko ug nagpaka-busy gihapon ko sa kong mga trabaho. Sumo to nga pagka-December ana, kay na busy kay ko, kay daghan kaayong ga-order sa ko. Kay lagi, Pasko man. Ug naay usa ka customer nga nag-order sa kuha og 20 ka buok nga Graham de leche, 20 ka buok mango float, og 20 ka leche plan, og 20 ka packs nga puto cheese, og 20 ka packs nga fruit salad. Kadaghan ba sa iyang gi-order? Sumo to nga ako alang gyapong gihimo og gadali-dali ko. Kay lagi, daghan pa ko og kinahanglan nga himuon nga orders. Hingon ng customer nga sa plaza lang daw may makita. Sumo to nga gadali-dali ko gihimo sa iyang mga order. Ug pagkahuman ana, naabot na jud ko sa plaza. Pero pag abot na nako sa plaza, ningon ng customer nga, ay hala ma'am, pwede ka makaari sa police station. Hanap ako dire. Wala pa ko nahuman sa akong gibuhat. Salamat kay ma'am. Pangitaa lang si Mr. C. Tubag rapod ko, nga okay sir. Muanha ra ko. Pero sa tinuod lang kay nasungot kay ko kay wa may klaro ba. Basin bogus buyer ni. Nayate na jud. Sumoto nga ni diretso din ko sa police station. Pag-abot ako diadto, nangita na ko ng Mr. C. Dinato isa ka pulis nga niingon nga naa sa taas ma'am at dua lang ma'am. Sumoto nga may saka na lang po dayon ko. Pag-abot ako diadto, nala silaing usa ka pulis. Ingon siya nga tabangan ta ka ma'am be. Bugat ra ba ni? Dayon taod-taod ana kay ni honong na may sa usa ka office. Ingon tong pulis na, "Hi Ma'am Claire, ako di ay si Mr. C. Palihog lang kog isulod lang ana nga office ma'am. Sabay tudlo sa usa ka door." Pero galagot na jud ko kay gatuklod-tuklod naman ni sila eh. Aha ka jud. Sumoto nga pagsulod na ko ato nga office. Mikalitlag paspas ang ako ang heartbeat. Kana bitaw ang murag galumbaan na sila dito sa sulod. Murag og na-shock nga murag na estatwa na lang. Og murag nag-slow-mo ang akong kalibutan. Sa dihang nakakita ko niya, og nagtinutukay ming duha. Dayon gidool ko niya, og gikuha niya ako ang mga dala. Ingon siya, nga nice to meet you again, Claire. Pero wala yun ko makatubag eh. Na-shock pa hapon kay ko. Si Oliver. Si Oliver di ay ito. Ang lalaki nga dugay na nako ang gipabot. Taud-taud ana, gigakos ko niya. Magingon siya, nga gimingaw kay ko ni mo Claire. Hanibalik na ko. Pero na-realize na ko nga nasuko pa manday ko siya. Sa moto nga gitreat na ko siya nga murag customer po na ako. Ako siyang giingnan nga ay sir. I-check daw palihog sir kung kompleto ra ba imong order. Dayon nagkatinuto kay ni Oliver. Ako na lang joy dili kagwanta og mulingyo. Kay murag na ulaw pa ko. Sa moto nga iyang gitanaw ang order og nagkuha siya bayad siyang wallet. Ingon pa siya, nga keep that change na lang Claire. Kay nahago jud kag taman ba. Tabagpud ko niya, nga sige sir. Salamat. Lakaws ako. Mugawas na unta ko pero gigunita niya akong kamot. Og nangutan na siya. Kung pwede ba daw nga magkita aming balik. Pero wala ginako siya panumbalinga. Og nigawas jud ko. Nagdali-dali jug lakaw og ninaog og nigawas sa police station. Nag-message pa siya nga lami kayo mong dessert Claire.
sama kalami nimo. Bitaw, lami kayo siya. Thanks. Aha ka jud lagi. Sumoto nga pagagabi ana, naglantaw mig TV ni Yayang ug ni Kuya. Dayon, naay nagdoorbell. Si Kuya ang nigawas. Una-una na ako, basin barkada ni Kuya. Kasi rin kog lantaw sa TV. Taud-taud ana, naay ni greet o good evening sa moa. Paglingi na ako, ni siga gyud taw na akong mga mata. Kagwapo man sa kong nakita ay. Napay dala nga bouquet of flowers, na color red, then apoy white, then apoy notes nga gamay. Merry Christmas, my loves. From Mr. P. So siya di ay ang Mr. P nga nagpadalag flowers na ako sa una. Mingon rapod ko nga salamat ani Oliver. Ug nitapad siya sa kuha. Taud-taud ana kay nisulod na si Kuya sa kwarto ug si Yayang kay na daw siya buhaton. So kami na lang duha ni Oliver ang nabilin. Deningon na si Oliver nga pwede ba daw may mag-istorya. Sa moto nga migawas mi sa terrace. Hingon siya, nakabalo ko nga nasuko pa ka na ako, Claire. Pero pasaylo ako. Ang rason sa pagbiyaan ako ni mo kay dili ko ganahan masuko imong pamilya sa kuha. Kahibaw ko nga polis ko. O kasabot ko si mong pamilya. E dili sila ganahan nga maapil sa kagkupot. Pero wala yun gihapon ko kasabot siyang mga gipang istorya ba. Loading gihapon kayo ko. Ngayon pa si Oliver, nga kinahanglan ko mo palayo si mga Claire. Kaya napa ko'y gi-fix nga kaso. Pasaylo ako, Claire. Napasakitan di ka pero kinahanglan ako to himuon para si mo. Dili ko ganahan nga mananghid si muhag mulakaw ko. Kay kahibaw ko nga maghilakag sa mo. Wala ti ka pahibaw kung sa'y tinood nga rason ako nganong nilakaw ko. Kay dili ko ganahan masakitan ka o mas mabalakas sa kuha. Nipalayo ko si mga Claire para dili ka madamay sa kong problema. Dili ko ganahan nga mapil ka ato. Niyangyo si Papa nimo nga mopalayo sa daw ko si Moha. Bisan sakit kito sa kong part. Gihimo to na ako, Claire. Kabalo ko nga sayop na ako. Kay wala ti katog ani sa tinuod. Unta karon, Claire. Wala na untay pabag sa tong paglove sa usag-usab. Unta karon sa pagbalik na ako. Dawat paghihapon ko nimo. Pero ay kabala ka. Kaya ti kang hulaton o kanus ako nimo madawat og balik, Claire. O gigakos pud ko niya. Pero nakahibawon ako nganong nilakaw siya nga wala man lang nananghid og tarong sa kuha. Og naguol ko kay mao dayto ang rason nganong nipalayo siya sa kuha.